Juan, Kapitulo 16. Unya, ang iyang mga tinun-an miingon kaniya. Karon, yano na gayod ang imong pagsulti, ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon, nga nasayod ka sa tanang butang, ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami, nga ikaw gikan gayod sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Karon, mituo na ba kamo? Ang panahon mo abot, ug karon mauna. Nga magkatibulaag kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo, ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara, kay ang amahan, nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo, aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan.